ato ning hisgutan ning anti-trafficking gani dunay isaulog ka sa mga World Anti-Trafficking Day. Atong sayron ang kompletong detalye uban nato karon live via Zoom mga kasama, Social Welfare Officer 2 sa DSWD 11 si Ma'am Gladys Credo. Ma'am Gladys, may buntag ma'am. Yes, ma'am, may buntag o may pong buntag sa itong mga suking tigpaminaw diri sa RMN DXDC Davao. Yes po ma'am, thank you kaayo. Usa sa mga importanteng hisgutanan sa atong komunidad kining anti-trafficking ma'am. Kano sa gani Yes, Ma'am ma'am. Gladys ang World Anti-Trafficking Day? Okay. Ma'am, sa month na July, no, na Mhm. ginasaulog or gina-commemorate nato ang World Day Against Trafficking. So every 30th of July gid ni siya, ma'am. Okay. But tungod kay ang July 30 is na kuan man siya, no, na insakto gid siya nga weekend. So Mm. katunol aga hapon July 26, no, so gi-launch na mo, no, kauban sa Iyakat 11 headed by our DOJ Region 11 ang katong short film making competition. So Mhm. kani siya nga competition, ma'am, it is a regional wide contest siya, ma'am, para no sa kaning mag-commemorate ta aning World Day Against Trafficking, kumbaga pa Mhm. end human trafficking. Kinsa pa ang mga participants ma'am? Mga participants, ma'am, no, naatay mga entries, no, diri nagikan sa lima ka mga provinces. So among diri sa mga provinces, mag-choose na pud sila, ma'am, at least I think 2 to 3 entries ani, ma'am, para Mhm. pilian nila among diri sa probinsya, no, sa 5 provinces, tapos mao to ang ilahang ihatag nga entry para sa ato ang short film making contest. Okay. As we commemorate ma'am World Anti-Trafficking Day on the Yes, 30th of yes July, po. no? Mangutana mi ma'am dinhi sa atoa sa Davao Region, Ma'am Gladys. Kumusta ang kuan ma'am? Unsay update sa kanang mga kaso sa trafficking dinhi sa atoa sa rehiyon, ma'am? Okay. For our first semester, ma'am, no, January to June, naatay natala nga handled and reported cases diri sa atong ahensya sa DSWD, at least naatay 50, no, 40 to 50 nga unsa ni nga datos, no, ang nganong daghan siya, ma'am, do moingon ko based diri sa amo ang report is Davao City is not koan gyud siya, or Region 11 is dili siya kaning hotspot, no, on human trafficking. But regardless nga dili ta hotspot, ma'am, naa gyud gihapon tay pipila ka mga nadawat nga mga cases, no, of trafficking. So kanang 40, ma'am, that is continuing, kumbaga pa old clients na siya nga ato ang na-serve. But Mm. for the first semester na atay 10, no, 10 ka mga referred cases sa ato ang ahensya. So kung unsa ni nga mga nature of cases, ma'am, of trafficking, Mm. nag-una gyud diha ang kaning illegal recruitment, nga which is mao gyud ang trending karon, ma'am, mo na nga makuan ra po namo, no, as personal reflection nga kaniging nganong nagstrikto ang ato ang Bureau of Immigration, kay Yes. aside sa katong usaek nga trending Mm. karon ang illegal recruitment, no, nga maupod ang trend karon nga daghang na intercept diya sa to ang naiya nga kato, no, mga illegal sila Yes, ma'am. recruited. Mm. Opo, before we proceed, ma'am, balik ang tagamay sa Yes, basics, ma'am. ma'am. No, Yes. para sa mga medyo dili kayo or kanang nanginhanglan pagdugang nga kahibaw o pagsabot unsa ng Mm. trafficking. In simpler terms, ma'am, pwede ba nimo ma-explain sa atong mga tigpaminaw unsay pasabot anang trafficking, unsa na siya nga pamaagi, ma'am? Kani nga kaso nga atong Okay, sige. ginatutukan karon. Sige, para masabtan, ma'am, no, sa Yes, ato ang yes. kanang mga tigpaminaw Mm. diha sa atong tulungaan is, Mm. at in layman's term, ma'am, in simpler gyud nga kuan kaning mo recruit ka, i-transfer nimo pinaagi, no, sa paghaylo, Mm. ah pag-ilad, no, ingana, and transfer, meaning trafficking mo siya, i-transfer nimo siya from one place to another, Mm. then gamito nimo siya unsa ang exploitative purpose, no, Mhm. tan-awon gyud nato diha ang endpoint ana, ma'am, is ang exploitative purpose na batong sexual exploitation, prostitution, forced labor, no, katong Mm.
mo simulate og birth certificate nga katong adoption nga wala ni agi sa legal, no, mao na siya, apil na siya karon sa atong katong expanded act, no, of anti-trafficking of 2022 og katong USAIC. So kana ma'am, no, paghaylo, pagpangilad, no, nga batok nga asa nimo siya gamiton, and especially labi na kung imo siyang i-transfer. Let's say taga Davao gi-recruit na ko siya, dalon na ko siya og General Santos City or any, no, across border sa Philippines, no, kana ma-consider gyud siya as trafficking. Yeah. World Anti-Trafficking Day sa July 30, pero nag-anam-anam na nung atong mga activities mga kasama labi pa pinaagi sa DSWD 11. Atong balikan si Ma'am Gladys Credo, Social Welfare Officer 2. Ma'am, good morning again, ma'am. Yes, ma'am. May buntag, ma'am. Opo, naghisgo ta ganina, ma'am, gipasabot nimo in simple lang na pagsabot, no? Pagpasabot ang trafficking, no? So unsa ni siya? Pag-transfer pina sa usa ka tawo, pinaagi sa pagpangilad or mga mga hayluho nato sila. Dili tama ang atong gihatag nga information sa ila sa dihang ato silang gi-transfer. Ma'am, kinsa may kasagaran nga biktima ani, Ma'am Gladys? Labi na dinhi sa ato sa Region 11, ma'am. Yes, ma'am, no, sa ato ang natala gyud og kasagaran nga atong ma-handle is pinaka unsa ba prone gyud, ma'am, no, pinaka vulnerable nga sector is ang ato ang mga babae, no, kababainhan, no, either ni siya hamtong and teens, no, moingon tag minor, so kani gyud sila ang pinaka vulnerable. So kumiingon ta, ma'am, og kanang mga age, no, unsa tong mga age range na gyud siya sa range 12 to 17 years old. So mao gyud ni ang ato ang natala there is nga mga na-handle there is sa DSWD, and dili pud minors lang, ma'am, but also naapod tay mga hamtong nga mga babae. Kasagaran babae gyud, ma'am, no? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Because, no, para sa sexual exploitation, prostitution, o usaik, o uban pang forma sa pangabuso diri nga mahulog siya og trafficking. So, pero naagud gihapon tay mga lalaki, ma'am, but more on dito sila sa forced labor, no, naapoy uban nga katong na-engage, no, or mga biktima dito sa ato ang USAIC, katong online sexual abuse and exploitation of children. Pero sa ato abang rehiyon, ma'am, alarming na ba gyud ang ihap? Nagasaka ba siya by kanang data, ma'am, kada tuig or nagaubos man? Ma-range na mo, ma'am, so far, ma'am, no, sa ako ang ako magid ang focal ani, Yes, dili pud ko makaingon, ma'am, nga alarming because, no, Davao region is aktibo kay atong iyakat 11 ang atong mga partner LGUs sa pagpasibya or nagakandak kitag mga seminars or orientation diha sa atong komunidad on trafficking. So sa akong giingon ganina, ma'am, nga Davao region is dili ka hotspot, but naagyud gihapoy mga unreported cases ilabi na sa hisgutanan nga USAIC. Yes po. Ma'am Gladys, syempre nagakommemorate ta kay dili man ta gusto madugang ano ang ihap sa trafficking, Yes, ma'am. no? Not only in Davao region, not only in the Philippines, but worldwide. But Ma'am, yes, ma'am, global ni siya, ma'am, nga unsa ni nga commemoration ang World Day Against Trafficking. Yes po. Lastly, ma'am, no? Gawa sa inyong mga gustong ipahibaw, ma'am. Unsa man ang imong mimensahe sa ato mga tigpaminaw, mga ginikanan or basin aron malikayan, ma'am, no, nga kita mahimong biktima sa trafficking dinhi sa ato, ma'am. Unsay mga timailan, ma'am, nga kani murag kuan man siguro ni digid ni tinuod ba or trafficking gid ko ani. Unsay kuan, ma'am, mga pwede nimong ikahatag nga kuan idea sa ato mga tigpaminaw? Oo. No, sa ato ang mga ginikanan or mga suki nagpaminaw karon, no, magmaigmat gyud ta, labi na katong very trending karon ang kaning illegal recruitment, pag-recruit, no, labi na og tourist visa, please, no, akong ginahangyo para malikayan lang gyud nato, no, dili ta gusto nga ma-offload diha sa Bureau of Immigration, no, either diri man sa Davao International Airport or sa NAIA, nga please, no, i-check gyud ninyo sa POEA if kani nga mga agency naabali siya yung mga kaning kasamtangan nga unsa ni
permit, no? Permit. Ayaw gid mo pagkuan atong tourist visa lang didto na, because kani daghan kayo ang entry nila is data analyst lang daw ka pag abot dito, but pag abot nimo didto mahulog na siya og forced labor. And also Yes. pod kani ato ang USAIC, no, mao gid ni siya karon ang ato ang isa pod sa trending mga ginikanan. Please, no, monitor your children sa ilahang online activities na karon, no, kita pod mga ginikanan, kung baga pa at least, no, mo level up pod na nga kabalo ko nga mas hawd pa gyud atong mga anak diha sa isgutanan mga application sa cellphone. But please do, no, pahungtan na nato ang atong open communication sa atong mga anak para malikayan nato nga mahook sila or kani-ganing mabiktima sila diri sa atong USAIC. Kay last week lang, no, na iniduol diri ginikanan 11 years old niya nga anak naay ka-chat nga kana ganing dami account, then asking, no, for nude photos, sending ing ani unya nakalat, no. So ingana ang inahan wala siya kabalo kay tungod busy siya nang inabuhi. Yes. No, wala di siya kabalo nga na biktima na iyahang anak. So kana lang, no, ang ako gyud, please do monitor your the online activities sa inyong mga anak. Kinsa ilang mga friends sa Facebook, sigurado gyud ko nga maski kita maglisod abot ma'am og 1K, no, nga FB friends, but katong mga anak 3,000 5,000 FB friends. So kung imong pangutanon kung kaila ba gyud nimo offline, dili diha lang sa internet. And please do also remind your children nga avoid meet up, no, meet up sa mga ilahalang mga nakaila diha sa Facebook. Yan po. So kato siya, ma'am. Sige, ma'am. Salamat kay ma'am sa mga mahinungdanon nga pahinumdom sa atong mga ginikanan nga atimanon yun, no. Di po kita po'y una mahaylo, ma'am, no. So be mindful po ani nga mga butang. Ma'am Gladys, more power sa inyo sa DSWD, labi na, ma'am, sa ato ang pagpakusog, no, anti-trafficking campaign dinhi sa ato sa Davao Region. Until next time, ma'am, thank you po kayo, ma'am. Salamat, ma'am. Yes, ma'am. Salamat po kayo, ma'am. Si Ma'am Gladys Credo kasama, Social Welfare Officer 2 sa DSWD 11.